adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 6 bersikulo 6 ngadto sa 11. Sa laing adlawng igpapahulay, misulod si Jesus sa usa ka sinaguga og nagtudlo. Didtoy usa ka tawo nga kimay ang tuong kamot. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod ug mga pariseo, naniid kang Jesus kung manambal ba siya sa mga masakiton sa adlawng igpapahulay. Gihimo nila kini aron pagpangita og igong katarungan aron ikasumbong nila si Jesus nga nagbuhat og kalapasan. Apan nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna ug iyang giingnan ang tawo nga kimay. Tindog og dali ngari sa atubangan ug mitindog ang tawo ug mibarog didto. Unya miingon si Jesus kanila, "Pangutan-on ko kamo, unsa ba ang gitugot sa atong balaod nga mahimong buhaton nato sa adlawng igpapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tawo o ang pagpatay?" Gilibot niya pagtan-aw silang tanan ug unya gisultihan niya ang tawo, "Ituyod ang imong kamot." Ug gituyod sa tawo ang iyang kamot ug naayo kini. Apan napungot sila pag-ayo ug nagsabot unsay ilang buhaton kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.